ug mao ni aton latest weather update karong adlaw, Lunes, March 22, 2021. Sa pagkakaroon wala tayo ginamonitor na low pressure area o uban pang weather disturbances gawas og sulod sa ato Philippine Area of Responsibility. Ang tail end of frontal system or shear line maoy nagaapekto sa Northern Luzon, samtang ang Easterlies naman o init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko maoy nagaapekto karon sa nabiling bahin sa nasod. Ug para sa ato forecast sa sulod sa 24 oras, ang tibuok Visayas, Occidental Mindoro ug ang Palawan lakip na ang Kalayaan Islands makasinati og generally fair weather o maayong tempo sa panahon. Adunay lang gihapon mga kahigayunan sa mga patak-patak nga pag-uwan, pagpanugdog og kilat tungod ni ining Easterlies ug sa ato mga localized thunderstorms. Ug mao ni atong latest weather update karong adlaw. Para sa mga dugang impormasyon, bisitahan lang atong official website gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pagasa Visayas DOST. Kini si Ferds Rubin, daghan salamat.